Uy, ikaw ba rin? Yagi. Tama lagi ka. Musta naman ka? Pero, Ha? ay, nangalagi ko yung pangita lagi kay kuan ba? Nakoy kuan ba kaning nakay kailan to nga mahulman og kwarta kay Uy. patay ang bangko dito na dili naman pwede pasudlon kog kwarta kay puno na daw kayo. Puno na. O sa balay po napo gidaghan kay dito. Uy, Lagi. kada di mo kwarta rin, no? Nangalata ra sa balay ba? Ikaw, musta naman ka? Ay, nako yung pangita ba? Alanagay ko. Bangga na ron ta. Ah, Parehar kita kuan ba problema kay katong kong kamit karon. Ako po pa naman ng kwarta kay mo po lagi. Na problema po ko sa balay. ay kabuang mo. Na problema ko, dagga na yung kwarta dito. Gigdaan na gina kong kwarta gani. Ganito no, ba? Wakan ko siguro tanaw dito kay mag-aaral siguro to dia kay mo man yang nun ba. Na problema dagga yung kwarta gani diri og dala gani. Ay kabuang. Pahirap ko na ko siya. Dito sa balay, dito sa sala, dagga gani, kalat na gani, kapag kay pangwalis dito. Pareha gid ang problema. Ikaw na problema ba? Oh, kwarta gani dito, baba na. Uno kay kung kuan. Mo lagi ngita og kuan ba. Pahirap na ko rin sa mga tao. Mga kailan ako. Mas may pa ko na mapuslan nila ba? Oo, Sa malata sir. na ba no? Oh, dyan kayo niyo. Tara, tuon sa to, basi kuya. Sige, sige, sige. Kasi manghirap ako din siya. Ah, sige, sige. Ano sa ka?